Good morning mga kabangas, Portuguese video. Walking, jogging takaron dito sa Diversion Road ko ba ni Madam Sharon. Morning Madam. Are you okay? Pangit ang area daw. O sige, alright. Okay, let's go. Alright mga kabangas. Excuse me. Na to dire sa Diversion Road. Tanaw sa nato ang sinag ng araw, oh. Sada kay tanaw no. Sada kay tanaw no, tanaw gali ng sidlak sa adlaw, oh. Yang sinag oh. Nice one. Nice one. Alright. Madam Sharon no. Hi ma'am. Morning ma'am. Siksik eh Madam Sharon mga kabangas oh. Diversion Road, lapasan tuko sa alright. Ako sa videohan ako mga barko, ako mga kabutangan para dili kawaton mga kabangas. Excuse me. Let's go.
content creator making videos on the